Gipaygayon karong hapon ang State of the City Address ni Davao City Mayor Baste Duterte. Atong sado ng detalye na ini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara alas 2 karong hapon, gisugda ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ang iyang State of the City Address o ang iyang SOCA. Dinhi iyang gihimugatan nga ang paglambo sa Davao City tungod matud pa sa pagtinabangay sa tanan ug bisan pa man sa mga hagit nga giatubang niini karon dili matud pa matandog ang mga Dabawenyo. Sa peace and order, gipasigarbo sa mayor nga walay natalang terror-related incident sa syudad sukad sa iyang paglingkod sa katungdanan, isip mayor. Butang nga iyang gipasalamatan ang kapulisan ug kasundaluhan sa pagbintenar sa kalinaw sa dakbayan. Taliwala niini subling gibalik sa mayor ang matud niya pag-bypass kaniya sa pagpili sa Davao City Police Office Director. Kay sumala niya wala siya gikonsulta apan bisan pa man niini subli niyang giingon nga ang iyang hatagan og tsansa nga himuon ang iyang trabaho si DCPO Acting Director Police Colonel Hansel Marantan kinsa wala mitambong sa SOCA. Gipasidadaan sa mayor ang DPWH nga matud niya gapamungkag sa mga tarungpang nga mga dalan ug pagsiminto og balik niini. Special mention sa mayor ang mental kay diha matud pasagad kini ginahimo. Sumala sa mayor nagkalas-kalas ra daw og kwarta sa tawo ang DPWH. Sumala sa mayor nga aron mahuman daw ang lalis, maghatag o mag-provide ang City Government of Davao og listahan kung unsa nga proyekto ang kinahanglan sa syudad ug didto mamili ang DPWH og himuon nila nga programa. Dili daw magmugna-mugna og proyekto para lang dunay trabahoon ang DPWH unya dili daw haom sa panginahanglan sa mga Dabawenyo. Sa isgutan ng pangkinaiyahan, sumala sa mayor, dili welcome ang mining sa Davao City. Gibutyag sab ni Mayor Baste nga gihold sa DENR ang Waste to Energy o WTE project. Giawhag niya ang DENR nga dayunon ang proyekto kay makatabang matud pa kini nga maminusan ang basura sa syudad ilabi pa nga puno na ang sanitary landfill. Hinuon nanganti ang DENR nga punduhan nila ang proyekto sa tuig 2026. Gipunto sab niya nga ang kamahinungdanon sa pagpangandam batok kalamidad usa na diha ang pagtuman sa preemptive evacuation sa syudad labi pa nga ubay-ubay ang bahaunon nga lugar. Sa isgutanan nga transportasyon, kinahanglan matud pa nga i-modernize ang mass transport apan tungod matud pa sa isyu sa politika ug pag-ipit sa administrasyon, nagduda ang mayor nga mapunduhan ang high priority bus system project sa syudad nga makatabag unta daw aron ma-decongest ang Davao City. Ang maong proyekto dili kaya punduhan sa LGU. Samtang sa edukasyon, plano sa mayor nga mapakusgan ang scholarship program. Plano niini nga magdalit og scholarship sa postgraduate ug iyang giawhag ang City Council nga alukaran kini og pondo. Duna po'y Special Education Fund ang Davao City nga 851 million pesos. Gipasigarbo sab ni Mayor Baste ang kalambuan sa syudad sa turismo. Ana sa 1,296,928 tourist arrivals ang natala sa 2023. Mas taas kini sa kapin 800,000 tourist arrivals sa tuig 2022. 2,140 ang licensed tourist establishment, ang 4,105 ang MICE events kagipaygayon sa 2023, kapin 1,080 million nga ang actual investment ang natala. Ang Davao City ang dunay pinakadakong natampo sa gross domestic product sa Davao region nga anaa sa 51.8%. Samtang dunay 318 plantilla positions sukad 2023. Kapin libo ang nahatagan og panginabuhian. Paningkamutan sab daw sa LGU nga walay magutom. Misaka ang renewal application online nga anaa sa 1,469 ug pakusgan pa sa syudad ang digitalization. Gihangyo ni Mayor Baste ang mga Dabawenyo nga mutuman sa family planning ug siguruhon nga kaya padako ng mga anak kay suma sa mayor nga limitado ang pondo sa gobyerno apan kung daghan kaayo ang populasyon maipit sa pagbahin sa pondo alang sa mga programa sa katawhan. Gipaigmat sab sa mayor ang katawhan sa dengue, ilabi pa nga ting-ulan nga ilabi pa katong mga bata. Nakatutok sab ang mayor sa pagdugang og mga relocation sites ug ang pagtukod og dugang nga mga vertical housing solutions. Doon na nay existing 19 city-owned relocation sites ang dakbayan, 62 settlement sites under Urban Land Reform Program o doon na nay 6 settlement sites ubos sa Slum Improvement and Resettlement Program
ug gadugang ni ana dunay duha ka proposed relocation sites nga kasamtangan nga ginaproseso ug sa land documentation. Nahuman ang mayor sa iyahang SOCA pasado alas 4 na sa hapon ug iya kining gitapos sa pagsulti nga ang mga giatubang nga isyu karon sa syudad pagsuwayra ug dili matud pa matandog ang mga Dabawenyo. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.